Oh, sumay na to. Wala dyan na maoy mong trabaho ba? Unsa man goy? Wala na mao Buknoy. Nga puro man na mao na akong trabaho tanan. Natunong man na. Wa may di na mao diha. Na! Maron! Pero nga, napod na imong style dara. Oh my God! Giyon sa man din na akong tirada day. Ako man ang gitarong. Ngano man din na day. Unsa may wa na mao diha. Ha? Basig ikaw mo ay wala na mao. Gago! Ang awa gud na imong forma oh. Wala dyan kay tarong ba? Naon sa man din na akong porma? Kanindot man ana oh. Oh, tanawa. Oh. Unsa man ang style lang nimo? Pero nga na imong style ba? Gimo na kagkatawanan. Naon sa makabuknoy? Kabalo man ka nga. Artista na ta. Artista hilaw. Ano mo ana pa makasko ana? Ha? Magbuti ka ingani akong costume. Hmm? Oh, oh. Balik din eh. Kanindot ra niya. Maayo, kay ganahan ka na imong dagway. Unsa man din akong dagway buknoy? Gimautan na din ka nako ay. Kagwapo ra nako ha? Ha? Tanawa ko do. Gago! Ulaw ni mo ay, ikaw ra giganahan. Unsi ka ulaw? Ha? Oh, unsa man ang style la nimo nga. Sus, ko rin naluoy nako. Wapo lagi ko buknoya ka. Unsa man ang oh, oh. Unsa man ang style la nimo eh. Sana May all. pag magluto na lang taan eh kay labot sayo pa. Wa may hinungdan na imong mga istorya eh. Puro raman na tirada sa kuha. Sigihan ko ni tirada kon. Unsa naman pod imong lutoon doy? Ginagawa mo. Unsa pa may lain? Lugaw eh. Mo raman ni atong madali-dali. Ayo sige gluto ana doy kay luod kayo. Oh my God! Unsaon pa man nato na buknoy nga pertin namang mahalas sa bugas. Karon hinuon ni samot naman nagkamahal. Ginagawa mo. Ha? Lugaw ra ginatong perminti lutoon ah. Na! Maron! Ay bahala ka dara doy. Ikaray kaon ana. Gago!